nga diin mo balik ang istorya sa pagkaulipon sa gidugayon nga 430, mao kanang nasura ang maka-repeat sa pagpatindog sa divine government of God nga gisugdan niadtong tuig positibo 487. Kay niini mang tuiga nagsugod ang divine government of God sa Israel. Oh, no. Niining tuiga 487, mao kanay pagsugod sa divine government of God nga gidumala kadto ni Moises ug ni Aaron. Mao ni starting sa kingdom of priest. Kay dinhi man nagsaad ang Dios. Matod pa sa Dios, kamo mahimo nga usa ka gingharian sa mga saserdote. Ining tuiga 487 mo kanay sukod. Karon, matod sa kasulatan, kadtong ginghariana nga gitukod ni Moises sugod nining 487, mao kadtoy gikuha ni Hesus. Kay sa dihang nakasala si Salomon niya ng 997, ang maong gingharian nga didto ni Moises kadtong divine government of God gibihag kadto sa Babylonia. Human ang 390 katuig. Muna'y subaya ninyo mga igsuon. Aron makakita kamo sa tinuod ninyong pagkabanhaw. Ining dapita sa 390 katuig. Aw niining gidugayon nga 390 katuig. Kadtong divine government of God, gobyerno sa Dios ni Moises sugod niining tuiga, gibihag kadto sa Babylonia, gipabihag sa Dios. Gipadala sila sa Babylonia. Sa ika-390 katuig, gikan sa pagkasala ni Solomon dinhi makasala si Solomon. Ana. Dinhi makasala si Solomon. Ining tuiga, mao nga nahitabo ang pagkabihag sa Jerusalem. Yan ang negatibo 607 BC. Ining tuiga ni sukol si Sidekias. Gaplano na si Sidekias sa iyang kasing-kasing sa pagsukol ni Nabucodonosor nga maoy naghimo niya nga mahimong hari sa Jerusalem. Mao nga pagka 606 BC, ining dapita ni sulod na si Nabucodonosor sa Jerusalem o gipalibutan niya ang Jerusalem. Mao nga nahitabo ang pagkabihag sa gobyerno sa Dios o pagkahanaw sa gobyerno sa Dios didto sa Jerusalem niining tuiga 606 BC. Wala na dayon ang gobyerno didto kay gibihag man sila ni Nabucodonosor. Muna'y istorya na. Karon sa ika-68 katuig, gikan aning tuiga, ni hari ang Medes o Persia niadtong tuig 538 BC. Timani ninyo, kay gisubay nato ng istorya karon. Sa paghari ni Cyrus the Great o ni Dario aning dapita, gisulat ni Cyrus nga ipahiuli ang Jerusalem, no? Ipahiuli ka ng Jerusalem nga giguba. Wala na malayg video. Giguba ni Nabucodonosor nining tuiga sa 606 BC. Gisulat ni Cyrus nga ipahiuli ang Jerusalem niining dapita sa 538 BC. Nahiuli dayon to niadtong 430
457 BC. Dinhi ani pagkapahiuli diri dinhi sugdi sa Dios pag-isip ang 490 ka tuig nga niini natapos sa tuig positibo 33 AD nga mauna ni ang time nga si Jesucristo mulingkod sa trono ni David didto sa Jerusalem. Apan kay wa man to mapahiuli, tungod kay wa man makasabot ang mga Hudyo, ang mga Israelitas, nga si Jesus di ay mao kadtong Misayas, mao nga gikuha ni Kristo ang gingharian sa Dios sumala sa Matthew 21:42-43 ug igahatag sa usa dayon ka nasod nga mamunga sa mga bunga niini. Sa ato pamahimong Kristiyanos ang nasod nga balhinan sa gingharian. Mo nay buot nga ipasabot ana. Kaning nasura diha sa giingon nga ang mamao kaniadto mamao ugma mubalik kani didtong istorya ha. Kay ang Israel na ulipon man sa 430 mao'y timaan nga kanang nasod nga nahimong Kristiyano maulipon pod sa gidugayon nga 430. Munay history repeats itself. Munay bot nga ipasabot. Karon tungod kay di man mahimo nang maulipon kung walay partakers nga muulipon ana, niabot dayon ang mga Kastila nga kuyog ni Miguel Lopez de Legazpi sa tuig 1565. No, sa 1565 nga didto kita maulipon pagsugod sa 1565 kay pagdawat ni Topas nga hari sa Cebu wala na may bugto ang mga Kastila sa Pilipinas hangtod sa tuig 1898. Dire ra pod sila kutob kay gibaligya man ta nila sa Amerika ining tuiga sa 1898. Kung atong kwentahon ang gidugayon nga atong pagkaulipon sa mga Kastila, dunay 333 ka tuig nga naulipon kita nila. Gikan sa 1898 hangtod sa 1995 diha 97 pod kitang naulipon sa mga Amerikano. Kay bisan nga gihatagan kitag kagawasan sa 1946 apan dinhi ra gihapon sa Pilipinas ang mga basinabal sa Amerika didto sa Olongapo. Wala kita biyahe. Sato pa in secret sa sikreto nga huna-huna, under kita sa Amerika, sulod sa 97 katuig, kay nihawa man sila pagka 1995 sa dihang mibuto kadtong mount nga pinatubo, kay gitabon-tabunan man ang ilang mga basinabal nga didto sa Olongapo City. Imong idugang ang 97 gikan sa 333 ang answer na 430 katuig. Sa ato pa, sa tibuok nga kalibutan, ang Pilipinas lamang maoy na ulipon sa gidugayon nga 430 katuig. Maingon sa Israel nga ang Israel sa una naulipon sulod lamang sa 430 pod katuig. Walay laing nasod nga atong ikatandi nga sama sa Pilipinas nga makaigo sa pagkaulipon sa Israel, Pilipinas ra gyud. Mao kani ang giingon nga ang mamao kaniadto mamao ugma diha sa nasod nga mo'y gibalhinan sa gingharian sa Dios. Busa dili kaduha-duhaan ang pag-ingon nga Pilipinas ang gibalhinan sa gingharian sa Dios tungod kay ang reputation sa istorya sa Israel
sa Pilipinas ni repeats. Sa Pilipinas ni repeat. Mao kanay giingon ni Hesus nga maila ninyo ang kahoy pinaagi sa iyang bunga. Munay ilhanan mga igsuon. Sayang no wala ma-live. Live gyud unta. I-live daw, i-live. Ikat na ako.